gikapoy, nasakitan, nawad ang paglaom. Nabati mo ba nga wala kay pulos? Walay nada? Walay bili? Wala nakamasayod asa ang imong padulnan. Apaningsuon, buot ko nga masayod ka nga adunay solusyon sa imong problema. Usa kini pamatia ug ayaw baliwala. Ang Diyos balaan, mahigugmaon, ug anaa kaniya ang kinabuhing walay katapusan. Gimo sa Diyos ang tao, aron iyang higugmaon. Hangtod sa kahangturan, busa ang Diyos ug ang tao na asila ay suod nga relasyon sa usag-usa. Apan kini nga relasyon naputol tungod sa sala. Ingon ang Roma 3:23 nga ang tanan nakasala ug nahilayo sa himaya sa Diyos. Ug ang resulta sa sala mao ang kamatayon. Nagaingon ang Roma 6:23 kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. Apan ang gasa sa Diyos mao ang kinabuhing walay katapusan nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Busa nay duha ka klase nga kamatayon. Una ang spiritual, din mao kini ang kondisyon nga ang tao buhi sa pisikal, apan tungod kay himulag siya sa Ginoo tungod sa sala, patay siya sa espiritu. Ikaduha nga klase nga kamatayon, mao ang pisikal nga kamatayon, din mao kini ang kondisyon nga nakabsan siya sa iyang gininhawa. Unsay mahitabo sa tao human siya mamatay. Nagaingon ang Hebrehano 9:27 nga ang tanan mamatay sa makausa lamang ug human ni ana hukman siya sa Dios. Unsa may hukom sa Dios sa tao? Ingon ang gipadayag 21:8 apan ang mga talawan, ang mga wala magtuo, ang mga malaway, ang mga mamumuno, ang mga makikilawason, ang mga salamangkero, ang mga nagsimbag Dios-Dios ug ang tanang bakakon tambugayod sa linaw nga kalayog asupri, mao kini ang ikaduhang kamatayon. Busa ang hukom sa Dios sa tao, mao ang walay pagkapalo nga kalayo, mao kini atong ginatawag nga imperno. Sa laing bahin ang tao nangita og pamaagi aron siya mas maduol balik sa Dios. Pinaagi sa mayong buhat, mayong pamatasan, edukasyon og pagka-relihiyoso. Apan kini dili igo aron masulbad ang iyang naputol nga relasyon sa Dios ug siya walay paglaom. Tungod kiningon ang Biblia sa Efeso 2:8-9, kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kun dili gasa sa Dios. Busa, walay makapasigarbo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong pagpaningkamot. Apan ang Dios kay mahigugmaon, siya mismo ang naghatag og solusyon sa problema sa sala sa tao. Makita na to kini sa 1:36, ningon ang Biblia kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Ug tungod nini iyang gihatag iyang bugtong anak na si Jesus para ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag, kundi makabaton siya og kinabuhing walay katapusan. Unsa may but pasabot ni aning malaglag nga ang tao matambog siya dito sa linaw nga kalayo, mao kini ang impierno. Apan kung mutuo siya, mabalhin siya ngadto sa kinabuhi. Unsa may angay tuuhan sa tao, mahitungod kang Kristo. Na ay tulo, kaangay nga tuuhan ang tao, mahitungod kang Kristo. Una, ingon ang Marko 1:1, nga siya anak sa Dios. Ikaduha, ingon ang unang Pedro 3:18, nga si Jesus namatay sa krus alang sa sala sa tao, siya nga matarong para sa mga dili matarong aron pagdala kanato pagbalik sa Dios. Siya namatay diha sa lawas apan nabanhaw siya diha sa espiritu. Unsa may but pasabot aning namatay siya sa lawas? Nga siya Dios nagpakatao, gilansang sa krus ug ang mga sakripisyo, kasakit, pagbiaybiay ug pagantos nga alang or silot sa tao tungod sa iyang sala giangkon ni Jesus. Ug ang dugo nga nagdagayday sa krus mao'y bayad sa sala sa tao aron siya maluwas. Ug ang ikatulo ka buta nga dapat tuuhan sa tao mahitungod kang Kristo, niingon ang unang Korinto 15:3-4 nga siya nabanhaw gikan sa kamatayon ug diri nagpamatuod nga siya gayud Dios.
Ug dugang pa ni ani ingon ang Biblia sa Juan 14:6, si Jesus mingon, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, walay makaadto sa amahan kung dili pinaagi kanako. Busa igsuon, kumpleto na ang solusyon nga gihatag sa Dios para ang problema sa tao sa sala masulban. So karon sa may buhaton or angay buhaton sa tao. Ningon ang Juan 5:24, ang Biblia nagaingon, sultihan ko kamo sa kamatuoran kung kinsa katong naminaw sa akong gisulti ug mutuo kaniya nga nagpadala kanako, makadawat siya sa tulo ka saad. Una, makabaton siya og kinabuhing walay katapusan. Ut pasabot na sulbad na iyang problema sa spiritual nga kamatayon. Ikaduha, dili na siya pagahukman. Ut pasabot dili na siya malaglag ngadto sa impierno. Ug ikatulo, na kalatas na siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Kay bisan unsa pa man ang kondisyon sa tao, madato man siya mapobri, kamatayon gayud ang iyahang paingan. Apan kung maminaw ug mutuo siya, maangko niya ang kinabuhing dayon. Kabalo ko nga naminaw ka, apan hisgutan na to sa man ang tinuod nga pagtuo. Ningon ang gipadayag 3:20, nagaingon ang Biblia, nagtindog ako sa pultahan ug nagatuktok. Kung may makadungog sa akong tingog ug moabri sa pultahan, ako musulod sa iyang balay o makigsalo kaniya ug siya makigkaon uban kanako. But pasabot sa Jesus, buot makipagrelasyon balik sa tao. Apan unsaon man sa tao aron maangkon nga relasyon. Ingon ang Roma 10, no, ibipadulong sa 10, ang Biblia nagaingon, maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus Ginoo ug sa kinasingkasing mutuo ka nga siya gibanhaw sa Dios. Gihimo kitang matarong sa Dios, kinituo man kita sa kinasingkasing gayud ug maluwas kita kay gipahayag man nato kini busa. Kinahanglan nimo igsuon ipahayag sa imong baba nga si Jesus Ginoo ug tuuhan sa kinasingkasing aron makadawat sa pagkamatarong sa Dios. Busa karon kinahanglan ka muhimog isa ka desisyon nga dawaton sa Jesus, isip imong Ginoo ug manluluwas pinaagi sa pagampo. Unsa man karon ang imong angay nga iampo na nga ang kuno nimo nga ikaw makasasala ug imong hinulsulan kini. Ako pud kining gibuhat sa una. Ikaduha, imong tuuhan nga si Jesus Dios, gilansang siya sa krus ug nabanhaw. Og ikatulo dawaton siya, isip ginuoog, manluluwa sa imong kinabuhi. So, igsuon, kung ikaw andam na, sunod ka na ko, ari nga pag-ampo sa pagdawat, og dawaton karon dayon si Jesus, isip ginuoog, manluluwas. Mag-ampo kita. Langit nung amahan, akong giangkon, nga ako usa ka makasasala, og dili na ko kaya luwason, ang akong kaugalingon. Akong tuuhan nga si Jesus, imong anak, Dios, namatay sa cross ug nabanhaw sa ikatulo ka adlaw. Akong abrihan ang akong kasing-kasing ug akong dawaton si Jesus, isip akong Ginoo ug manluluwas sa akong kinabuhi. Nabangi ako nga manginabuhi subay sa imong kabubuton, sukad karon pinaagi sa imong balaang espiritu. Kini akong pag-ampo sa pangalan ni Jesus. Amen. Daghang salamat og niingon ang saad sa Dios sa ikaduhang Korinto 5:17 nga kung kinsa katong nahiusa kang Kristo, siya bag-o na nga binuhat kay ang daan ni Hanaw na ang bag-o. So, dagang salamat sa iyong pagpaminaw o maayong buhay.